Dara! Ready na ang pasit kanton! Dugay, kaya na ko ninaloto, kaya gitanaw pa na ko sa YouTube. Tama-tama, kaya namin James Aniro ni Mila. Haha, tokol ko dito. Saan to si William? Ay, ganiharat ko kung tagdiri ba? Ano siya, magdula na umiyatong pasit kanton niya. Nya karon wala pa. Baka naman to siya. Uy! Ay, Mila! Ay, Dara! Ay! Dara, pasit kanton, itong giingon ako, gisanang sagot, patatan nga yung adlaw na. Dara, pasit kanton, no? Dugay, lagi kay kayam. Nagluto pa man ko, 4 ka oras man na lutoon. Grabe po, nang upat ka oras siya mo. Mura man kag naglatag balbakwana. Saan man na, di man di ko kabalo mo lutog pasit kanton, nag-YouTube tutorial pa gani ko, no? What? Man kaya mo yan. Nag-ingon pa ka akong tay lutoan eh. But nga, butan ako nig sabaw. Kabuang, asa man kagitag pasit kanton daw mil na na sabaw? Ang ako nakita na na sabaw, pansit lang. Tataka, man kaya mo. Mama ko na latest tutorial ako nakita sa YouTube, God. Samok ka dami live. May pag magdula lang, takay basi, babugnaw man yung pasit kanton rin. Di nato ni makaon. Sige yam nya. Unsa man nato ni pagdula yam? Anaw ni sa pagdula milaw, bato-bato pik. Ang anak pak, kung ikaw mapildi, ikaw mo tuyok na sa punuan niya. Kung ikaw madawg, ikaw mo kaon diri sa pasit kanton. O niya, pag mahabot na kagbalik diri, undang nagkagkaon. Ay, daliar na naana yam. Uy, how na ba kay kung bato-batupit yam? Sure ko yam ba? Ako ragi makakaon na yung pancit kanton ni Dala. Di po ko palabot ay, di ko pakanggisin mo. Ako may nagluto na niya, ikaw na yung magkakaon na, di ko palabot ay. Matawad doon ni mo yam eh. Sige, sige. Bato, bato, pik! Ayaw! Ayaw, hutda, ayaw, hutda. Usap. Bato, bato, pik! Kasuga po ni mong kaon miliw, kibang nadagma pa kanita. Tala, nani mo yam kay tanga kay kamudagan. Dagan na yung istorya, nadamag biyak ko, sakit pa kung itong pabalusa ko. Sige. Bato, bato, pik! Unsa man na mil, di man na gunting, isa man na katuloy mong igamit. Wala ka kabalo ni yam. Mo ni siya lang sang kay bangakan na ko na imong bato. What? Tikasanan ni mo mil, ay wala man na sa itong sabot. Kasi nakalimut ka, kung may nagluto ng pitkan doon, ha? Ipaluwan ako na sa imo tanan ron. Atik lang yam. Udi, usab ta yam, usab ta. Sige, usab ta. Ayaw, dagan nagkaon mo, kay mahurot din ng pasikan doon, mil. Nahinayon niya. Sige. Taro nga po. Sige. Bato, bato, pik! Siro ka, di mo kaon, waragway kaon ba? Nga manday ka yam. Nakabalik na manday ka. Okay no, nana ko di undang nagkaon di hapit na lang mangurot to. Saan mo kay kaon? Ako mong tagwala oy. Bato, bato, pik! Bato, bato, pik! Bato, bato, pik! Tama na lagi kaon. Kamo na kayo. Yes, last. Bato, bato, pik! Bato, bato, pik! Ilan naman? Bato, bato, pik! Bato, bato, pik! Oli, balot na ko, men! Isa, anong sinaw naman ang plato, men? Wala na yam. Banga may kamudula agad. Pagkakasya ni mo kaon, doon naman ako, wala na! Na, ikaw nagpadula. Banga man po kay kapod. Muli na ko, gihom na ko yam. Gihaw ko yam. Wala dyan ko kibilin na akong giloto na patikan doon.